Dali, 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 dali. Halak ka. May adlaw na to dirang tanan mga amigog mga amiga. So natay buhaton karon nga social experiment no. Natay pangutanon akong mga kauban sa trabaho. Ato ni siyang suwayan kung unsa ilahang mga answers ba sa kanilang mga questions nga akong ipangutana nila karon. So kani nga mga pangutana di na ko kumpletohon nay mga blank nga part. But suwayan nato ha unsaon nila pagtubag ni mga questions nga akong pangutana nila karon. Tana. Nana sila. Tana. Dali na. O Miyat, kayo na. So na ko ipangutana. Miyat, there you go. Hello. So na ko ipangutana ni mga question ha. Sige, una. Unsay may nindot nimong buhaton egg blank? Ipatakilid o ipatuwan? Ipatuwan. Gano ipatuwan man? Kay para flexible. Halak ka. Bariya ka. O sige na, napayon sa diri ato. Kay Ma'am Surya. Napayon sa diri nga atong pangutanan. O sige, na ko'y pangutanan. O, na ko'y pangutanan nimo. O sige, karon na. O, guwapa ra kayo ka. Sure para kayo ka. So na ko'y pangutanan nimo. Unsay mas ganahan nimong blank? Tulid o bawg? Oh my God! Unsay mas ganahan nimong blank? Tulid o blank? Or blank or bawg? For me, bow? Ngayon man. Hindi ito sa kayo masangit. Da. Kuyawan. Bariya ka. Alis na din ako pangutanan nimo. Ako pangutanan nimo kay para nimo unsay mas nindot na blank? Kuot o luag? Kaya para makita yun ang forma ba? Oh my God! Bariya ka. Dali. Alisa, diri na ko'y pangutanan di ba? Oh, kung naay blank sa imuhang atubangan, unsaon man nimo tilap-tilapan o ubon? Stay ang obon! Kano imuhang ubon? Hindi na ako katawa! Halak ka. Bariya ka. Ginanapon tayo laing pangutanan diri karon. Tiba Alpi! Alisa diri. Na ko'y pangutanan nimo dong. Ha? Sige, kani. Kung naay blank, imong ipabuto o dili ipabuto? Ako ipabuto. Ipabuto. Kay blank na mo na. Di ka na lagi imong ipabuto. Unsan man ang blank ba? Basta, unsa lagi imong ipabuto o dili ipabuto? Ipabuto nimo kay ngano man? Ipabuto. Ngano lagi? Kay murag lami mga. Kuyawan. Bariya ka. So natin pangutanon karon guys, kay grabe kini siya nga pinakagwapa sa tanan na mo diri. Madam, na ko'y pangutanan nimo karon. Okay, go. Go lang ha. O, sige, kani akong pangutanan nimo. Unsay mas maayong buhaton sa blank? Simhoton? Simhoton or hikapon? So, i-fill in ako ang blank? Wala, blank na yun. Ang Kuyawan. imong i-answer kay Okay. imo bang simhoton or hikapon? Kinahanta kong duwa. Mas lami ang kanaang singhuto. Ano man, madam? Kay para mas lami man siya kung singhuton. Kahit pamili mo nga. Ma-feel na ko kung... Lami ba nila? Oh my God! Bariya ka. Sige, magkita na po taglain diri nga itong mapangutanaan. Time pa. Kita mo gawas kaya diri. Oy kids! Ali diri kids. Ali diri. Nako'y pangutana na sa dimo. So kani si kids, ato na ning na
na feature sa ato ang last, di ba? Sa ganito ka ba? Sa Lawayi o Gipaslak Challenge. Ato na sa siyang pangutanon karon. So kids na ko'y pangutanan nimo, imo ra jud ning tubagon. Sure. Ah, Go, go, go. tayo pa. Just Okay. question me and I'll answer. Alright. So unsa may imong unsay mas ganahan nimo nga blank? Dako o gamay? Daku. Ngano dako man? Para maka-get out! Oh my God! Bariaka. Sige, nanapod tayo live pangutanon dire. Kaning tawhanan ni. Oh, Melmar, nakoy pangutanon nimo. Tubaga lang dyan niya. Okay, asa na ganito? Kung naay blank, ipasod o di ipasod? Saan na nga blank? Basta, tubaga lang kung naay blank, imong ipasod o di ipasod? Depende sa angay piso. Eh, tubaga lang, ipasod. Ipasod. Ano mo mag-ipasod? Kay... Nga na yung ipasod! Tubag! Mas maayo mo ito nga ito ipasulod Kay? kaya ato pasagdan sa gawas. Ah? Kay... Nga na yung ipasod? Nga na nag-ipasod kay... Di mo ganun mapasagdan sa Oo, hindi gawas. ako pasagdan sa gawas. Ako na pasagdan sa gawas. Bariaka. Nanapot tayo pangutanon karon. Jojo B and Jessa! Hello! Naala ko yung mga pangutanan ninyong duha. Okay lang, pangutanan naman duha. Oh, yeah. Okay. So, unahan ako si Jojo pangutana. Jo, nakoy pangutana nimo. Unsay mas maayong buhaton sa blank? Ikapon o simuton? Asa may mo? I think simuton sa first. Nga na simuton. Nga na yung simuton. Kung rotten ba siya or Dili. Ah. Say mo dyan sa napakayo mo dyan na pressure na ka? Okay, nakoy pangutanan nimo. Asa nimo ganahan buhaton? Sa luyo o sa tubangan? Asa nimo ganahan buhaton? Sa luyo o sa tubangan? Alam mo, sure. Asa man? Both. Both. Usa lang. Isa lang. Sa tubang. Ngano man? Ngano sa tubangan man? Para makita. Bariaka. So there you have it mga amigo, mga amiga. So right after that social experiment man, na-realize na ako nga kita mga tao maski wa pa ta mahuman og question, mutubag na ta diretso na mao nang di ta magasinabtanay. But nalingaw jud ko pag-ayo ani nga social experiment. Thank you kayo sa akong mga kauban nga ni-join ani nga video. If you like this video guys, don't forget to click that like button and share this with your friends as well para we can spread positivity. So there you have it. This is EJ again, your buddy ha guys. Buddy ha guys. See ya.